Sirach 15. Kung mahadlokon ikaw sa Ginoo, buhaton nimo kini, tumana ang balaod ug makaplagan nimo ang kaalam. Muhimamat siya kanimo sama sa usa ka inahan o sa usa ka asawa. Hatagan ikaw niya og kaalam ug kahibalo sama sa kalan-on ug ilimnon. Saligi siya aron ka mabuhi ug dili gayud ikaw makatilaw ug kaulawan. Himuon kaniya nga mas dungganan kaysa tanan nimong silingan. Sa pagsulti nimo diha sa tigom, hatagan ikaw niya sa husto nga mga pulong. Makaplagan nimo ang kalipay ug matuod nga kasadya, ang imong ngalan hinumduman hangtod sa kangturan. Apan ang mga tawo nga buang-buang o makasasala, dili gayud makakita sa kaalam. Ang kaalam dili manggilabot sa mapahitas-on nga mga tawo. Dili gayud siya mosulod sa panghuna-huna sa mga bakakon. Dili angay sa usa ka makasasala ang pag-awit o mga alawiton sa pagdaig, tungod kay ang iyang pagsimba dili man kinasingkasing. Ang usa ka awit kinahanglan nga maoy usa ka pagpadayag sa kaalam, linamdagan sa Ginoo mismo. Ayaw pag-ingon nga tungod sa Ginoo gibiyaan mo ang hustong dalan, kay dili siya mo himo sa mga butang nga iyang gidumtan. Ayaw pagpasangil nga nagpasalaag siya kanimo, kay wala siya magkinahanglan sa panabang sa mga makasasala aron matuman ang iyang mga tuyo. Ang Ginoo nagdumot sa tanang matang sa pagkadautan, ug kadtong mahadlokon sa Ginoo dili makakaplag og bisan unsa nga madanihon diha sa dautan. Sa sinugdanan sa pagbuhat sa Ginoo sa mga tawo, gihimo siya sa Dios nga may kagawasan sa pagbuhat sa iyang gusto. Kung gusto ka, makahimo ikaw pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Makapili ka kung matinumanon ka ba kaniya o dili. Gibutang niya ang kalayo ug ang tubig diha sa imong atubangan. Kabuta ug kuhaa ang bisan unsa nga imong magustuhan. Gipapilian kanimo ang kinabuhi ug ang kamatayon. Maimo ang bisan unsa nga imong pilion. Ang kaalam ug ang gahom sa Ginoo dako gayud, ug nakita niya ang tanang butang. Nasayod siya sa tanan nga buhaton sa usa ka tawo ug nagbantay siya kanila nga mahadlokon kaniya. Wala gayud siya magsugo kang bisan kinsa sa pagpakadautan o magtugot kang bisan kinsa sa pagpakasala.